Samda ng magbanay nga gikan naligo sa dagat human nalagpot sa gisakyang tricycle dihang nabanggaan ug usa ka van sa Alabel, Sarangani. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video makita kining pipila ka katawo nga naglingkod na sa kadalanan sa Barangay Kawas, Alabel, Sarangani pasado 1:00 Domingo sa hapon. Doon na say mga residente ang nitabang sa usa ka bata nga ana-ana sa kasagbutan. Doon na say girescue nga anaa sa usa ka kanal. Makita sab kining usa ka babae nga naghigda na sa kalsada. Hindi nakabangga. Ban? Magbanay di ay kini nga sakay sa usa ka tricycle nga gibanggaan matud pa sa nagsunod nga van. 8 ang samdan sa mong hitabo. Apan duha na lang niini ang padayong gipatambalan sa ospital. Hinuon ana sa luwas ang kahimtang. Sumala sa kabanay sa maong mga biktima, gikan matud pag kini nga ligo og dagat. Diyang sa ilang pagpauli, gibanggaan sa maong van. Ang gisakyan sa akong pamilya is nasa Daplin, katong van, gibanggaan sila. Ang katong van is parang naratol ang driver, kay 21 years old pa ang driver sa van. Katanon pa. Hinuon ni surrendera sa kapulisan ang 21 anyos nga lalaking driver sa van sa usa ka PNP substation. Wala pa kini miluwat og pahayag. Balana mo nga ni-surrender dito ang driver tungod kay wala siya muhunong dito sa area sa insidente kasi nahadlok siya daw na basig bugbugon o kulatahon siya sa mga tao. Sumala sa PNP, nag-areglo na matud pa ang kampo sa mga biktima ug ang tag-iya sa van. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.